Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Oktubre 18, 2025. O karong adlaw atong gihandom ang kapistahan sa usa sa mga ebanghelista, sa usa sa mga nagsulat sa Ebanghelyo ni Kristo, nga mao si San Lucas. Karong adlaw nga Sabado, Oktubre 18, kapistahan karon ni San Lucas. Si San Lucas isip usa ka ebanghelista nga wala ginya na kanabitong na meet si Kristo in person, pero siyang ebanghelyo si San Lucas usa man siya ka tinun-an ni Pablo, og sa pagsangyaw ni Pablo naminaw si San Lucas og pinaagi sa lamdag sa inspirasyon sa Espiritu Santo. Si San Lucas iya ang gisulat ang ebanghelyo nga naghisgot mahitungod kang Kristo. Maluluyon nga Dios nga nakigsuod sa tanan. Sa tanan apil na ang mga makasasala. Unya karong adlaw usab mga igsuon at usab gisaulog ang birthday ni Reverend Father Alejandro Loloy Balbuena, nga siya ang kasamtangang padrikura sa parokya sa Birhen sa Kaluoy, Barangay Pangabuan, Dakbayan sa Tanggob. Busa kang Father Loloy Balbuena, Father Alejandro Loloy Balbuena, happy birthday kanimo karong adlaw. Ato po siyang iampo sa mga sa ilabi na gayud sa iyaang mga parokyano o kitang tanan atong iampo nga si Father Alejandro Loloy Balbuena nga nagasaulog sa iyang birthday karong adlaw. O karong adlaw usab mga igsuon nagasaulog sa ilaang ika-13 nga tuig sa pagkapari si Reverend Father Fernando Diding Aguilar Jr., Reverend Father Rolly Lagada, ug si Reverend Father Juniper Ondo Roma. Busa kang Father Diding, Father Rolly, ug si Father Ondo, happy anniversary sa inyo ang pagkapari. 13 na katuig sila nga nangalagad sa simbahan. Si Father Diding, siya ang padrikura sa San Isidro Labrador Parish sa lungsod sa Calamba. At the same time, siya usab ang school director sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated. Unya si Father Rolly, siya pod ang padrikura sa parokya ni San Juan Bautista diya sa lungsod sa Jimenez. Ug si Father Ondo Roma, siya pod ang padrikura sa parokya ni Señor San Jose diya sa Sinakaban. At the same time, siya pod ang school director sa St. Joseph's High School diha gyapon sa lungsod sa Sinakaban. Again, kang Father Loloy, happy birthday. Kang Father Diding, kang Father Rolly o Father Ondo, happy anniversary sa inyo ang ordinasyon sa pagkapari. Ug dako po natong kalipay mga igsuon niining adlaw nga Sabado, kalipay nato isip lokal nga simbahan sa Osamis sanglit karong adlaw sa may alas 9 sa buntag. Mao naman ang rite of ordination, ang ordinasyon sa pagkadiakono sa atuang seminarista nga si Seminarian Kelly James Suan Puyod nga taga sa Pangdalaga. Siya pagaordinahan pinaagi sa pagpandong sa mga kamot sa itong halangdon nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi diha sa parokya ni Señor San Miguel Arcangel sa Dakbayan sa Tanggob. Mao na nga inighuman ako og pamalandong karon, mag-ilis gamay nunya mudagan dayon ako dito sa parokya sa Tanggob alang sa mao nga ordinasyon sa pagkadiakono ni Seminarian Kelly James Suan Puyod. Mosa isip usa ka lokal nga simbahan ato siyang iampo niyaning talagsaon nga gasa nga iya ang madawat gikan sa Dios pinaagi sa pagtugyan kaniya isip usa ka diakono diya sa simbahan. Busa ato siyang iampo tanan
tanan pud nga mga kaparian, tanan nga mga inordinahan, mga clergy, ang Santo Papa nato, mga kardinales, ang atuang mga obispo, tanan nga mga obispo, ato ang mga kaparian, tanan nga mga kaparian, apil na gayud pod special nga pag-ampo alang sa ato ang mga padre kura o karon nga pagaordinahan sa pagkadiakono si Seminarian Kelly James Suan Puyod nga taga sa Pangdalaga, ordinahan sa may alas 9 sa buntag diya sa parokya ni Senyor San Miguel Arkanghel Dakbayan sa Tangub. Ngigsuon, yan adlaw nga Sabado, arita sa tong ebanghelyo nga atong pagkakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini, gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang agtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo, nga sama sa mga nating karnero, ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diya sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maania niining balaya. Kung digto, may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Mabilin kamo ni adtong balaya, ug kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tawo digto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon nilang adlaw nga Sabado, Oktubre 18, 2025, kapistahan ni San Lucas Evangelista. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo, sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 10, unya bersikulo 1 hangtod sa 9. Diin atong nadungog sa ebanghelyo karong adlaw nga si Jesus nagpili og laing kapito ka tinun-an nga mga lalaki, unya kaning 72 disciples, iya ang gipadala by pair. Pares sila, tagdurha, aron sa usa ka misyon nga magayod ang pagsangyaw nga hapit na gayud maghari ang gingharian sa Dios. Kini nga ebanghelyo mga igsuon nagpahinumdum biya gyud kanato nga una, kitang tanan gitawag ba gitas Ginoo. Kitang tanan gipili gitas Ginoo ug gipadala aron sa pagbuhat sa usa ka misyon nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita, pagsangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Each of us, matag usa kanato naagitay misyon sa kinabuhi. Matag usa kanato naagitay tahas sa kinabuhi ug ang atong tahas magpunting unta ni ining giingon sa ebanghelyo, pagsangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Mao nang dili ta malimot mga igsuon nga naa tay misyon. Ang atong pagkinabuhi nining kalibutan na dili lang about enjoying life. Yes, we enjoy life. Ang atong pagkinabuhi nining kalibutan na dili lang, it's not all about earning money. Yes, it is important to earn money. Dili lang to learn about love. Yes, it is important to learn about love. To kanang make friends. To build relationships. Yes, important kining mga butanga. But let us not forget, lest we forget, that our mission or our undertakings in this life, ang atong mga gipangbuhat nining kinabuhi, hinaot unta nga ato kining i-orient ni anang maong misyon nga mao
ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Diya sa mga parokya, usagi kayo kadako nga opportunity bitaw nga kung naay kalihukan sa parokya, especially kung maghisgot na about katisismo, maghisgot na about parish mission team, or sa uban nga mga parokya siro ang tawag kay parish evangelization team, nga mao sila ang muadto sa matag kapilya uban sa mga katekista, magpasabot sa katisismo, maghatag og mga pagtulunan, input, may tungod sa pagtuo, pagpasabot sa pagtuo, kinsa ang Ginoo, unsa nga buhaton kung nagtuo kita sa Ginoo. Usab gina kadako nga opportunity bitaw nga ato gyud nga ma-fulfill, masunod ang giingon ni Kristo sa tong ebanghelyo karong adlaw. Pagsangyaw sa maayong balita, pagsangyaw nga hapit na ang gingharian sa Dios. Busa gyud sa tanan nga mga members sa parish mission team, no? Mao gini ang atong giingon sa ebanghelyo karon. Nga kamo nga members ni ana, dako kayo nga opportunity nga gihatag sa simbahan kaninyo aron inyo ang mabuhat ang giingon sa tong Ginoo sa ebanghelyo karong adlaw. Busa sa tanan nga mga members sa parish mission team, no? Congratulations, padayon, especially diri sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Sayod ko nga nay mga panahon nga maluya. Sayod ko nga nay panahon nga kanabitawng naagi mga babag diya sa pagpangalagad. Sayod ko nga nay mga panahon nga daw pag-adto sa kapilya, gamay ra kayo ang tawo, or dugay ra kayo ang mga tawo, or dugay mga bot ang mga tawo sa gikasabutan nga oras na ang kanang pagbati nga maulit na lang ko ani oy, sa sunod na lang ni oy. Pero padayon ta mga igsuon. Because matud pa ni Santa Teresa sa Calcutta, ingon siya nga ang ato ang parte is not to be successful. It's not about dapat tagan yung mga tao, dapat nagit sila makatunan. Kana kabahin na rin sa Ginoo. I mean, that's the job of God, no? That's the work of God. Ang atuha is faithful lang ta nga musunod or mutuman sa giingon sa ebanghelyo, pagsangyaw sa mayong balita. May tungod sa gingharian sa Dios. And so, our aim is not to be successful. Yes, nagi results, but that results reside on the hands of God. Let us not try to be successful, but always to be faithful to this mission entrusted to us. Munang alang po sa tanan nga naminaw karon, kung naay mga kalihukan sa mga parokya nga may kalambigitan niya sa pagsangyaw sa mayong balita tungod sa gingharian sa Dios, especially kung mag-organize usa ka parish mission team sa mga parokya, unya i-invite ta, apil. Kay ang nag-invite nimo dili man ang ang nag-invite nimo ang parokya or ang simbahan, pero ang nag-invite nimo ang Ginoo pinaagi sa simbahan. So if we reject, moingon ta nga dili lang ko kay busy ko, then ang atong gibalibaran biagid magigsuon ang atong Ginoo. Because God invites us through the church. Mabanang sa ebanghelyo, kabantay mo, igon sa ebanghelyo nga pag-ampo sa Ginoo nga magpadala pa og daghang mga ngani. Kay daghan ang anihon, diyutay ra ang mga ngani. Muna kung atong balibaran ang imbitasyon sa simbahan nga muapil sa parish mission team or mulambigit sa kalihukan niya sa simbahan, then ang atong gibalibaran dili lang ang simbahan. Atong gibalibaran pinakauna ang Ginoo nga maoy nag-invite kanato nga mo participate sa maong misyon through the church. So kana mangigsuon lang, no? Talagsaon kayo nga oportunidad nga makaalagad sa simbahan. Kay dili tanan nga makaalagad sa simbahan. Naiuban nga gusto mga lagad pero maglisod kay apiki ang lawas. Napoy uban nga kanibitawng ang gusto mga lagad pero gikuha na sayo sa Ginoo. Gitawag kita niini, and so let us not reject the call of God. Let us not reject the invitation of God through the church. Let's accept it with humility nga kita gitawag nga muambit nga mahimong mga ngani alang sa mga
daghan kaayong anihon. Again, usbon ako tanan nga members sa parish mission team or parish evangelization team sa matag parokya. Congratulations, no? Salamat kayo sa inyong tabang, especially din sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Kay everyday gid mi naami panaw karon sa among patron. Unya ang among misa is buntag man ug hapon, no? Alas 9 sa buntag ug alas 3:30 sa hapon. Unya duha man ni ka panaw, duha ka imahen sa among patron ang among gipanaw. Nya each nga imahen na ginay parish mission team. So in a day na 2 groups sa ang parish mission team sa parokya nga moadtos kapilya aron sa pagpasabot, paghatag og katisismo kinsa ang among patron, unya pagpalawom usab sa pagtuo. Bilibi kayo sa mga parish mission team kay ulan init gini sila, no? Unya tingala po ko kay mga taas sa mas edad pero kaluoy sa Ginoo. Piskay gyud ang panglawas. Nga kada adlaw man unta moadto sa bukid, unya sa bukid biya kay kada hapon maulan, no? For example, nitong naging adlaw Huwebes, didto ako sa kaning Upper Migsali. Dili sa Huwebes, sa kaning Miyerkules, didto ako sa Upper Migsali, sa parokya dito ni San Roque, Upper Migsali sa Barangay Mapurog. Ulan gyud, kusog di kayong ulan. Unya kaning parish mission team mga edad-edaran na. Pero grabe, pagkaugma balik na po, piskay gyapon ang panglawas sa parish mission team. Nga na gina mga gisuon nga dili pasagdan sa Ginoo ang mga tawo o ang mga matuohon nga gihalad ang kaugalingon alang sa pagpangalagad. Piskay gyapon ang panglawas bisag taas lang mga edad. Tingala lagi ko ana. Pero mao lagi ang Dios nga nakakita sa tong kahago, especially sa pagsangyaw sa maayong balita, di kita pasagdan sa Ginoo. Ngigsoon din nila ko kutob sa akong pagkumalandong. Dili na to kalimtan nga kitang tanang gitawag sa pagpangalagad. Let us not reject the invitation of God through the church. Kung sa ato ang parokya, imbitahon ta mga lagad, mahimong choir, lector, lay minister, uban pa, member sa parish mission team, o uban pa nga mga kalihukan sa simbahan, then let us humbly offer ourselves. Remember, the call of God is always an opportunity. Dili gid siya right, dili pud sa ingon nga liability. It is always an opportunity to serve the church and to serve God. So dili kita mubalibad niini. Mga igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong sa atong Ginoo, angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayo og daghang mga bunga. Amen. Again, sa dili po kumuhatag sa final blessing, happy birthday ngadto kang Reverend Father Alejandro Loloy Balbuena. Happy anniversary, happy sacerdotal ordination anniversary ngadto kang Reverend Father Fernando Diding Aguilar Jr., Reverend Father Rolly Lagada, o Reverend Father Juniper Ondo Roma. Ato silang ihampo nga magmalipayon, mahimong lig-on ug makapadayon sa pagpangalagad sa simbahan, ang mga ang katawhan sa Dios. Ngigsuon uban sa pangaliya sa ato ang mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.